Hello guys, madong adlaw natong tanan. Welcome back sa mong channel. Sa karang adlaw guys, magutan Miss Nanay. Sa tanan ni mo nay? Munggos ko no guys, putangag kubasa. Katong kubasa nga mang pangkuha gapon. Sa darag lubi katong man kitang liksian dapat ubos. Bunta na ta kay ganggi pa apas na nining butbut. Ligo na liksian kaw. Ligo na mong aliyana kaw. Sibog diha, pangitagi dyan ang tablet. Kita na netong bugan na ni Muragido sila. Jama, magkag-Ingles. Don't mind the background. Because so very ugly. Bugat yun yung sundang, ha? Ano itong bug. Now it's too late. What if we rewrite the start? Ouch. Isa ranay. Isa yung nagdi ko ka maugbunot. Tanawa lang. Diba? Aesthetic. Ito na to guys. Because the boot is bleeding. Up. Charan. Tamis oy. Ang aning ako alma na ni tamis dako naman ni. Unod. Nangita sila sa tablet. Kudkud ako guys. Anila ko magkudkud kay igan. Wa man daga man kudkuran guys, to siguro ila man ang hilin kay umandari aha na man ning ipakudkud tus merkado. Isa ra man. Wa may kudkuran. To siguro na kulong sa bahay ni man ang hilin, wa may taw ila. Pakudkud sa ako guys. Hello guys, nahuman na damig paniud to dada ako sa ubos para mo na napakita sa giutan ni nanay ko ana to guys munggos og ubasa gitunuan ja dako sa ubos guys darang daghana nagkamatis sa katong una ng alhi kay gamay pa to murag pila pa to ka buok karon danay daghan na una na pisawon so kanus ata mag-vlog na pisawon yeah. Gika nagali mislik si nakatug guys. Matug ang patugog mapalis kay ini kagabi Aw ini kagabi lagi maghilak-hilak. Munang patugo nagmapalis. Nasunod adlaw nang ipakuan ng jangipon padintis kay labugwa pay klase kay klasian na mo nay makadag tigaw ni jang magsighilak-hilak. Mao na ang ipadintis. Agka ng humay guys nga
giuwan kay nalami na nung tan-awon na. Nauli-ulian si Jalay ras katong naiwa jud giuwan. Kay grabe jang higwa usa. Isda. Nga na po'y pajak-pajak na. Kani siya dyan, ning burot dyan siya guys. Wa man ni nabangga ba? Ning kalit naman, dapod. Napod dari sa ang bagtak. Kani haning huwatag mahinog ba? Di ba ni mga pupupod? Gulay dad tuwa na. Nga pa'y basketball lang dyan guys. Bibutong dari kay bagay manuwagit. Bibo putong dari sang adlaw guys. Kaya na pa man sila sa Indahirlin. Karon kami naman. Ako mula agabi kay da. Kapoy. Inja igor ako mag-upload inja guys. Tagang naong guys. Napuno na gadis bugas na. Di mo ko ingani sa una. Di mo ko bugasin. Sa katong mga nangumente sa hang vlog, bahala na mo sa inyohang pagtuo, inyong mga istorya nga, way ayo, bahala na mo, Ginoo ni bahala ninyo. Ija-ija man tag kwa sa atong kaugalingon, ija-ija tag pamatasan, ija-ija tag unsa diha, basta kay adyo mo panghilabot, kay wa mo hilabti. Bantayan ang inyong isig, bantayan ang inyong kaugalingon before mo manghilabot sa laing tao, kay sure ba jud mo og perfect mo pagkatao? Sure ba jud mo mo'y mali sa inyong kaugalingan mo nang before mo mang judge sa laing tao, tanawa sa una inyong kaugalingan. Kay basig nakapasakit na mong istorya. Kitang tanan makasasala. So mo nang ayaw kuani ang bang tao. Ayaw i-judge kay di ka Ginoo. Di ka angay manghilabot sa imong isig ka tao. Di ka angay manulitig bisig unsa diha kay wa kay ug labaw na naha kay wa kay gipakaon bisag isa ka lusok luto adyo panghilabot kay wa ko nang hilabot. Mga hilabtonon na mga marites, bahala mo, Ginoo ni bahala ninyo. Basta ako mag-move on ug mabuhi nga malinawon. Sunod, og kanang ma-enroll na Lexi guys. Makabrigada na ko. Kaya si Ali ugma kay mo brigada mang Aliana. Lain man sila eskwelahan. Kay si Lexi Ali mas patlongkam. Si Aliana adto man sa Nebro katus Asis. Si Lexi aris patlongkam. Di man para sila brigada. Kay upamandaris patlongkam. Magkaati Ali ugma puhon. Nja ka Lexi wa pa ko kay baw. Ingnan rakuno ko. Dari sa mong silingan. Kaya naman pa estudyante dari. Ingnan ra ko kanus ang magbrigada. Anja og mahelo na nasliksi guys sa eskwela na puhon. Magtrabaho na kog sidline kay kanina bang eskwela na gastos na pud kay grade 1 na. Anja sa labog na apa ko ha sang ipadinte si hangipon mga sunod adlaw. Kay sige hilak-hilak kada gabi ija og mas pakanan po, di po ka mukaan kay sakit lay ko na jengipon na may nalata nga murag nalungag na kuan ba nalungag. Mo to yang ipabunot, ipadintis para malagi pag ampo ra mo ko Ginoo musugot ba kay gilak mo to ang ging ipadintis. Parang to si jang luha. Dalawan. Napagaliduha danis ibabaw guys dani ni jang wa pa ni gihingo. Mahadlok og masapawan kay jagma sa lingasag unja. Ag siliksi guys, kung kami manggoy mag-uban, na mong i-explain ha. Explainan mo na ha. Kay basig, maingon na pud mo nga, harang bija-bija asliksi. Nga ni manggod ni guys, ug siliksi manggoy kami mag-uban, mag-inarte, magpahungit, lahiras datos maribuhok nga, di, magkuhan si jag-ija, hindi ko magkaon, aw sa di pa magkaon, mag-pray, hindi ko magkaon, anang na'y hugasag kinanan, dari, bijaan raman, to dari bijaan raman, magsigig pasaway na,
Mao nang ningan pa sila Ate Alex sinanay nga papanarbahoon ko kay mugara. Hindi magpapukaw-pukaw pa na ha. Mao nang nakadesisyon ko. Nga na. Sabot man pud ni. Kulot no. Salamat na kay natugman. Di na nawanan na sapot inja. Andiyan mo to guys, mga hilabto na diha. Bahala na mo. Wala ko labot inja. No, na may sounds. Uy! Ginoo na'y bahala. Nato, kay di man ta perfect nga pagkatao. Ginoo na'y maghukom sa atong mga di ikaw nga tao nga labaw pang makasasala. So, ayaw pang hilabot kay di sa kanang hinay-hinay og sulti sa mga makasakit nga istorya kay di sa tanang istorya madara sa suri. Di ba be? Excited na ka school be? Ha? Ninsa man tos papa ningon ipadintis ka? Di man ko dadagdagan ka og ice cream sa dintis be. Makaadto ka. Nawas tatay naghilak ba dis tatay wa man nagkatatay ngipon upat ka buok gihingo. Imo nga ngabi nga. Hingoon ko. Di man hingoon. Tambalan raman na ramay itambal sila na butang. Iniguman pa kanang kag ice cream. Ikaw sa imo. Tintis? Kaya di na ka maghilak-hilak katambawan na di na magsakit hangtod sa hangtod nga muga pa kag samot. Ay. Ayo lagi sig tupok na ng kuan kay para ba ka nang hunaw. Sa inganda na be. Bright kag kamao ka diha. Sa inganda diha. Ha? Si tawag na. Nanay sounds guys. It's time to bye-bye na guys. See you. Ugma sa mo ang vlog. Be, tayo na be, bye-bye na be, kinahikon be. Bye guys, salamat sa isang pagtanaw. God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye.